Lugaw. Hello, gaw. Unsa ito yun mo, gaw? Naalam ko ihangyo ni mo gaw. Unsa man na? Manghuam ka kwarta? Dili gaw. Kayo unsa man din na? Kuan gaw kanang muhangyo lang unta ko nga kanang istoryahon ni mo imong asawa. Kay saba man gud kayo siya kagabi sa diha nag-ana-ana mo. Nakadungog jud din taon ming duha sa kong anak gaw. Mayo na lang gani ko wa diri nga akong bana. 1 month naman ko dari sa gawa sa nasod, gaw. Og dugay na sad ming nagbuwag sa kong asawa. Pagtarong ra bago diha gaw. Lagi, gaw. Nagbuwag mi kay doon na siya kabit. Kung mauna, kinsa mo po'y kabit atong bayhana? Ang imo mo ko ng bana. Di ba best friend banta? Oo, best friend oy. Kay nga naman di ay. Kuan ka nang naalang ko'y pangutana. Unsa man pod na? Di ba halos ta ng mga pagkaon na tiluan na nimo? Oo, kay nga naman di ay. Kuan ka nang ikaw naman lang gud ang wa na ko matiluwi. Unsa may gusto nimo yang aron sugton ko nimo? Gusto ka ba nga kabuuton ako ang mga bituon ug ipurong-purong sa atong kaminyoon? Paghilom diha andoy ay. Wa man gani kakakuha sa kugmo sa imong ilong. Bitoon na bayron. Ay hala, pasayluwa gyud ang taon ko. Wa man gud ka mag-ingon nga kugmo na imong gusto. Pre, goal man day kayo istorya ng kaba ug baka sa una, no? Ngano na kaingon makana pre? Sa una daw kuno, managhigala man kuno ang kaba ug baka. Og tungod sa panghitabo nga sa kalit lang miabot, nagkasakit daw kuno ang kabaw ug gidala sa veterinaryo sa tag-iya niini aron patambalan. Unya? Mao to nga ang baka nga higala sa kabaw nangita jud og paagi nga makabuhi sa pisi nga gihigot niini. Aron masundan niya yang amigo nga gidala silang amo dito sa veterinaryo. Unya, nakabuhi jud ang baka. Oh, Dayon? mao to nga sa pag-abot sa baka sa dapit sa veterinaryo nga gidadaan siyang higala nga kabaw, nakadungog ang baka sa gipinagistoryahan sa ilang amo ug sa veterinaryo. Nga kung di maulian ang kabaw sa gibati niini sulod sa tulo ka adlaw, ihaw na lang daw kuno kini. Unya? Mao tong nangita og paagi ang baka aron di maihaw iyang amigo nga kabaw. Unsa man po'y gibuhat sa baka? Giadto niya ang kabaw o gipabaw sa plano silang amo. Apan pakyas jud ang unang adlaw, kay luya pa man ang kabaw. Mao tong nibalik ang baka pagkaugma o gipabangon jud niya ang kabaw o giingnan nga magpaabtik na. Kay di lagi siya gusto nga maihaw kini, pero pakyas gyapon siya sa ikaduhang adlaw. Ngano man? Kay wa man jud mibangon ang kabaw og luya man jud gyapon. Mao ba? Og mautong niabot na jud ang ikatulo ka adlaw. Og niabot na pod sa punto nga desperado na ang baka. Kay di lagi siya gusto nga maihaw kini. Mautong ang gibuhat sa baka, gipatid-patiran niya ang kabaw. Kay namasin lagi siya nga maulian. Iya pa ganing gibunal-bunalan siyang ikog, aron lang mo bangon. Unya, milampos ba siya? O pre, og pagkakita sila nga mo nga nagsusi kung kumusta na ang kabaw, nagambak-ambak kini si kalipay. Kay di naman jud madayon og ihaw ang kabaw. Kay naulian naman, mautong nag-celebrate ang ilang amo. Pero perting guula sa kabaw pre, og wa makadawat sa gipahigayong selebrasyon. Ngano man? Ay da, kinsa may makadawat sa nahitabo pre? Nga ang iyang amigo nga baka nga mo'y nagluwas niya, mao may giihaw. Ahay, wadyo'y klaro tong una na kong experience kapon dito sa mall bay, oy. Kay ngano man day bay? Mamainit man gudon tako, pero wa man jud ko'y kaping nakita dito nga naka-display, oy. Aw, basig dili kapihan ang imong nasudlan bay. Ay, unsa ko'y dili kapihan? Kaklaro atong ako nabasa nga karatula, Unsa man po'y naa sa karatula? Kuan bay, internet cafe. Time paragot? Ang ako man ang amigong buktot ang nagpaingon din he. Oy bay, Oy bay, kumusta? Sa ako nasayran, maayo naman kuno kaay kang mga rate. aw lagi bay, ako dyan ang gituyo, aron wa na'y magbugal-bugal nako. Unya, wa na ba kanila inang buktot? Wa naman noon, pero nausab lagi ilang tawag nako. Unsa naman day tawag nila nimo? Kuan bay, kinang ninja turtle naman, oy. Pre, kuyawan na dyan sa panahon karon, oy. Kay ngano man day pre? Wadi kakabaw, pre. Nga dagan naman kayong gipangdakit karon. Mao ba? Una, mga bata. Ikaduha, mga dalaga. Kakuyo gud pre. Mulang, ug ang ikatulo mo'y pinaka makahadlok. Ha? Maong bantayin jud kanunay ng imong partner. Kay ngano man? Isunod na po na ba ang mga maot nga asawa?
Nak, doon ako'y pangutana nimo. 1 plus 1. Wa man jud ko kabawa na tayo eh. Katiguang na nimo. Wa gyapon ka kabaw og unsay 1 plus 1. May pay ako'y mangutana nimo tay. Unsa man sa napangutana nimo? Kung makakita kag 500 ug 1,000 sa daan, unsa may imong kuhaon? Aw, siyempre, ang 1,000 maugo na pinakadako. Naniguang naman ang katay, wa man gihapon ka makabaw? Unsa goy wa makabaw? Alangan nga pwede raman ang tanimong kuhaon ang tanan. Tay, igunsa man ako na si Ninong. Ay, maninoy gud nimo nak. Maunay nagkugos nimo. Abi na ko tay, ako siyang igsuon. Ay dili oy. Nagtuod jud ko tay. Time para gud. Ngano nakaingon man kana? Kadaghan na magud ko kakita tay. Unsa goy kadaghan na kakakita? Kadaghan ako kakita. Nga nagsige siya tutoy ni nanay. Unsa? Ay! Mga tapulan mo mga anak mo. Unsa man kaniya Aida? Kababayan ni mong buhat. Di balain nga ako na lang tanang trabaho dinhi sa bahay. Nagsige hanggid mo duwa. Papahuwaya po taon ko ninyo ay. Di ba la, inay? Na kami magtrabaho? Unya, ikaw magduwa? Ay!